Unsaon ba gyud ang paghigugma? Kinahanglan ba nga pasakitan nimo ang imong hinigugma? Kinahanglan ba pasipad-an nimo ang imong hinigugma? Ang paghigugma andam nga mag-alagad sa iyang hinigugma nga walay gihulat nga balos sa iyahang hinigugma. Maayong adlaw sa tanan. Ako si Padre Victor Crujido gikan sa Apostoliko Vicariato sa Taytay, Palawan. Dako ang akong pagpasalamat sa Ginoong nga maayo og makagagahom sa tanan ug labi na gyud sa maayo og mapinanggaon nga amahan sa Archdiocese sa Cebu, si Archbishop Jose Palma, nga iyaha nga gisagop sa isa ka bulan tungod sa among mission appeal. Ang misyon namo mao nga ang pagtuktok sa mga maayo ninyong kasing-kasing o manggihatagon nga kasing-kasing para mahuman ang amo ang katedral sa Taytay, Palawan. Mga igsuon, adunay usa ka kanta nagkanayon paano ba ang magmahal. Kanta kini ni Piolo Pascual ug ni Sara Geronimo. Kining kantaha mahitungod sa lalaki o babayi nga nagkahigugmaanay. Nindot kaayo ang lyrics niining kantaha kay daghan kaayo kining makuha nga mga pagtulun-an labi na gyud sa mga mag-asawa. Kining kantaha makahatag og kadasig sa panaghigugmaay. Mao kini ang lyrics sa kanta. Paano ba ang magmahal? Palagi bang nasasaktan? Umiiyak na lang palagi, gusto ko nang lumisan. Paano ba ang magmahal? Kailangan bang nasasaktan? Lagi na lang di maaari, ngunit ayaw lumisan. Paano ba talaga ang magmahal? Unsaon ba gyud ang paghigugma? Kinahanglan ba nga pasakitan nimo ang imong hinigugma? Kinahanglan ba pasipad-an nimo ang imong hinigugma? Ang paghigugma andam nga mag-alagad sa iyang hinigugma nga walay gihulat nga balos sa iyahang hinigugma. Ang pag-ibig ang naging dahilan, ang gugma ang hinungdan nganong ang babayi ug ang lalaki sa sakramento sa kasal nahimong usa. Nahimong usa sila sa kasakit ug kalipay nga ilang giyayuman. Sa santos nga ebanghelyo gisulti ni Jesus, ang gihiusa sa Dios kinahanglang dili bulagon sa tao, matud pa ni San Marcos. Sa paghinigugmaay sa babayi ug lalaki sa sakramento sa kasal, magpamatuod nga ilahang gipanumpaan sa usag-usa nga ang inunungay sa kasakit ug kalipay hantod sa kamatayon. Ang faithfulness ang kinahanglan nilang duha sa usag-usa kay maabot jud ang panahon sa kalisod ug kasakit sa ilang kinabuhi. Pero ang gugma mas gamhanan kaysa kasakit ug kalisod. Ang atong Ginoong Hesukristo dako gayud ang iyang gugma sa simbahan. Andam siya nga ihalad ang iyang kaugalingon para sa tanan. Mao na sa babayi ug lalaki nga naghigugmaanay sa bisan kasakit ug kalisod, naa silang duha nagpinabangay. Busa mga igsuon kundihan ni Kristo atong pangayoon sa Ginoong Dios nga makagahom sa tanan nga tagaan kitag dakong grasya sa paghigugma nga wala nag-expect or return o balos sa iyang gibuhat nga gugma. Kay ang gugma self-giving hinaot paunta.